sa gabi. More sa gabi. Thursday Tambayan. 10:03 on the clock, and you're still listening to your favorite radio station, MOR 91.9, my only radio for life. It's More sa Gabi, Thursday Tambayan, in which mangutan na tag 30 hot seat questions sa itong mga guests dani. Tawag na karon si Ivana ang atong tonight. Ang sexy kaayog voice nga si Ivana. Hi, Ivana. Hi. Sexy, sexy na pug samot. Ano na siya? Panindigan ba? Ayan. Ay. Sayang, dili na available si Ivana, mga pamilya, ha? Okay, ex na yan. O, ano lang. Pwede na gyapon i-imagine, Ivana? Oh? Walay nag-text diha nga, huy, ikaw man na. Wala man. Wala. Yes! Wala lagi nakabalo. Oy. Kita na biya nag-istorya. Effective. Ang gayo usahay na ako'y mga guest usahay nga dili sila gusto magpailapod. Ako silang gihangyo. Sige, try natin later. Sunod nga mga episodes basin pwede nga i-mystery girl lang muna ko. Uy, wait lang. Saan naman to? Abi na kay kanya ba kauban. Nay, sige, kuan panghilabot. Pero sige mo. Nay. Hey! Awa, B! Ay, siya sa muka. Kanya na, baby. Kanya na kasi iba na sa akong naon. Kami. Stress kami ba? Ay, Ivana, natay mga questions sa atong mga listeners. Oh my God. Online sila, and then na sila yung mga gipang comment dito. Nabutan ko dito, unsay imong original hot seat question para kang Ivana? And murag 20 na kabuk ang nangutana dito. So, it's up to you to answer it. Pwede ka mayon og pass if you don't like to answer. Sige ko. Sige, atong kuan ha. Try nato ni si Winpax. Kung magpalit kog tibak karon dayon bisag ulan daw. Pwede ba nga suoton nimo while gatan-aw mi ni Master Poppy? Salamat. Ano sila sa ako unya suoton nimo? Go. Point. Ako inyong gatan-awon or siya inyong ipasuot? Unsa man gyud? Pwede ba nimo suoton if ever na mag-gift sa imo og tibak? Utol. Rubin, kung inigtulog nimo halimbawa ga night dress ka, unsay paborito nimo nga night dress color og nga no? Black. Black? Mini black dress. Kay sexy. Yeah. Only imagine. Si Julmar, pilang age nimo nakatry ka og Hala? 21? 21. Okay. Graduate na. Okay. No comment lang sa ako kay para question ni Shin. Nakatulon na ba ka og gatas sa brown nga talong? Wala Wala pa siguro na manufacture. Hindi uso. Si Akir or Rika siguro nito. Ay, Ate Ivana, unsay sikreto nimo nga nung sexy Japong ka bisan na anak kay baby? Exercise. And then? Drink a lot of water. Yan. Marathon. Pina-style. Naging Exercise. Sexy living. number 1. Unsa man? What? Ha? Squat. Mga 6 per day. Nice, per day. Unsa man na ka nang nasa bed nga na kay partner niya?
ka na nga music? Kanang ingato nga music or katong music nga pinakuan? Depende sa mood. Ayaw lagi ba? Like an earthquake. Happy birthday to you. Tapos paniyot na tagsayaw. Ah, sige. Ganan na ba ko ka ng sington ka? Manaman tong nakatulon. Nakakuan na pod. Katong wala katulon. Fuck, ganahan ba kag bad boy? Why not? Ganahan siya. Oh, Ano di ay? hindi ka ayo. We, so, Mas prefer ko ng guy nga polo shirt. shirt pero sa loob bad boy di ay. Nakikailaan na nga kailapod nimo. Ang ganaminaw siya. Unsa nga part sa imong lawas ang imong ganahan? Ang ganahan nimo nga kumot-kumuton o hikap-hikapon sa imong partner. Ang waist. Ha? Waist. Kumot-kumuton. Kay geek. Kaya gamay ba akong hawak? Yes. Indeed. Di ko mo comment because it's true. Turn on ba ka, si Rosel. Ma-turn on ba ka basta maghikap-hikap na ang lalaki sa imo? Kung muhikap si Master Poopy, asa ni hikapos? Tama ni. Pwede ra ka mo pass, ani? Question, yes. Yes. Si Master Poopy, dili na ako siya pagkapon. Lay man ko. Ito na nasa sa isip. Guys, ha? Magpakasabi to. Kamu bito guys, king na partner yung ko ninyo sa akong mga guest dani. Mo, actually, napugos lang ko, gakaludan ko sa akong mga pangutana. Oh no! Napugos lang ko sa mga kuan. Wala gig nada. Way nada di ko ganahan. Nakatry na ba kag 69 from Mayan? Grabe ginis Mayan makapangutana. Oh. Wala. Sa daoy? Sa mga baby pa kayo sa mga ilala. Easy. Yes, until 25. Chos kayo tanan. Glimpse, nakatry naka-blank sa una sa imong past boyfriend, ha? So meaning, nakatry na ba ka sa una sa imong life nga nakikuan ka, one night stand ka sa isa ka ex? Wala. Siguro niyan pasabot. Wala man. Wala. Ang glimpse, di man siya para nimo. Amelita, have you ever been in love to somebody nga dili gusto sa imong parents? Wala. Hindi ko sure. Gipangutan na yung parents? Ano naman gano'n akong parents? Lagi ba, pero ang imong uyab na, nakauyab siguro ka o kaning dili ka na imong parents. Hindi ko kabalo. Wala ka ba? Ano nag-ingon sa ako po? Wala po niingon imong parents. Ayan. Yes, di man sa niya matubag na, no? Lagi. Unsay gusto nimo sa isa ka lalaki, bright or bugok? Good yun. Good na. Tinatanong pa ba yan? Yes. Gahi or dili gahi? Gahi, yun na, di ba? Si Phoebe or si... Sige na, saan pagbasa ka niya? Pobe?
Hindi. PB. Nganong lami man ang ginadili para sa imo? Masarap ang bawal. Ano, sir? Nganong nga naman? Ambot ba? Ano, inanayin? Na siya follow-up question, unsa nga bawal ang imong Gani. Ivana, unsay ganahan nimong posisyon? Sa imo. Isang posisyon, matulog. Maligo. Kanang matulog, kanang maligo pod pwede pod diha. Pwede mo na idungan. Or ganahan ba kang ikaw ang mupatong? Ano? Kailangan. Nila, no? Walang cheater sa babaeng mupatong. Talaga nagikan. Sa Facebook man na ako nakita. Ayaw mo patong gani, suswa gyud cheater nga lalaki ana nga mo kuan. Diba? Di gyud sila Kanya maka-cheat. na sa laki. No, prove na nako na. Ay, nako. Mayong gabi, Master, from Mark. Kang Miss Ivana, unsa imong gusto maggamit og C or dili na? And why? For me, sa stage, sa life, mas may siya magamit. Protection. Okay. Family planning. Pwede. Og kuan nakahamin nyo naka magkuan gyapon Oo. Kay Kasi kayo magsunod-sunod. dapat na alternate or na year nga pwede maka-recover ang babae sa iyang kuan, iyang feminine body. Ano, di ba? Oo. Kailangan na siya. Serious ni from Tugar, kawalan ba sa imo kung makauyab kag hitsuraan lang pero dili kwartahan o dili? Ito? Kawalan ba sa imo mini iyang pasabot ani? Imong uyab hitsuraan lang pero dili kwartahan, is it bad? Or is it something dili nimo gusto? Okay naman siya. As long as kabalo manginabuhi. Yun. Dili lang po siya magpabilin nga diha. Mo na siya. Lahi man ang kuan po diyang pasabotan ng okay raman hitsuraan basta di lang tapulan, di ba? Oo, inana. Sila hitsuraan na pobre sila sa una pero kabalo kang hardworking ni siya. Makakita yun ng trabaho. Dili lang trabaho kung negosyo ano. Oo. Pagkita living sa livelihood. Si Kim. Dapat package. Si Kim, lahi ni si Kim kay Brownie. Nakaigit na kasi mong karsunis. Yun, pili salina, joke. Be honest. Wala, uy. Wala, sa sanina ra. Pila na lain ni si Kim gino. Sa ay. Pila na kalagay imong nahawiran. Grabe nga mga terms. Hit me with the horse! Kana dahil mo nahawiran nga alam mo na. Kuan. Sa naman. Balik-balik lang. Di ko matuwa na ba? Ako. Ikaw na lagi. So, isa lagi di ay? Oh. Kailangan dinaghan. Saan niya siya? Sanay? Dili manggod kay kung manggod. Basada man ang loyal. Lagi, pero bisag nga mga kaila na mangyapon sila nagunitan lain. Ito. Accidental na mga survey na. Pwede man nga accidental kay naman ka sa hospital. Ay, hospital! Ay, kanang kuhan ba? Pwede man po mga accidental. Sa man. Ay, makount di ha? Mga accidental. Wala naman ko'y malumduman.
Okay. Mara to guys, let's do na our second round. Di nakapas tong mga karon pa ni comment sa FB. 10:80 na. This is our second round. Medium round na po tayo. Mas umiinit na. Just say stop if you want me to stop. Stop. Grabe siya. Pagpili sa Dadari ko. pagpili sa duha, gay quickie ganyan. Pili sa duha, taas pero niwang or mubo nga lapad. Sa tunga-tunga lang. Dili pwede. Sabalik to sa to. Taas siya, pero niwang lang siya, niwang. Mubo siya, pero lapad. Grabe ba eh. Dito na lang ako sa taas ng niwang. Okay? Sa taas lang ko. Parang di ba? Sabi na akong para sangko. Saan ako nakasangko? Second. Stop. Second medium round question. Naa na ba'y nakakita sa imo nga hubot-hubad ka by accident? Akong papa? Kadua. Siyempre, yung partner. Kana accident man, accident. Wala naman siguro. Walay lalaki nga kuan. Mga lahi. Wala na. Hindi ko magububo. Hindi sa lain. Wala ka kabalo kay basi nag-ilis ka atos time nga siya tapos na ay co-worker nga unsa. Wala. Anyways, wala nakakita sa iya maliban sa iyang dimension mga pamilya. Third medium round question. Stop. Imbis hapit na unta mo nga ay pa nimo naibawaan nga lahi di ay ang iyang gender. What will you do? Babae din siya, day. Mo ba? My God. Babae mo din siya, tomboy mo din ito, day. Mong nakuan, day, nga lalaki. Pwede mag-ilis. Pero... Diloy. Saman. Wala ko kabalo. What will you do? Muna siyang naka-hot seat, ani. Hindi ko sure kung sa kumaton. Sige. Just anything na naisip ni mo. Mawag ka. Speechless man ko, ani eh. Pass na yan sa mani. Hindi ko. Wala yung nag-kiss. Magpadayon. Hayaan mo. Go with the flow. Pre. Dagan mini. Mga dancer, hindi tanduha ba? Pre, of course. Sige, bed. 1, 2, 3, go! Ano ba kayo na bugtong agarter tungkol sa akong pagsayaw? Noon yun. Ako gagaw, diba? Easy lang nga. Di mi magsaba nga low profile mi. Na ang saan naman eh? Ang fourth medium round question. Okay. Ano itong naansiran ang imong position? Asa to? Katong position nga paborito nimo? Naansiran ba na nimo? Wala na? Muna ang question karon. What's your favorite positioning? Ano? Choices? Night choice. Helicopter, airplane, dog. Ano ko kasabot?
Missionary. Doggy. Ano mga makita nimo sa Kama Sutra? Isa man nimo na wheelbarrow. 69. Sideways. Frontways. Standing. Sitting on the bench. Helicopter. Alam mo kasabot? Wala kasabot, ana? Wala. Kanang helicopter ka na nga ni, ana. Dapas, ana dayon, anaon. Oh, anaon, siya, anaon. Bot na ka. Tapon. Pangutana sa maabay na unsa. Yay. Sige, ang favorite na lang ka ng normal yun siya kung saan nga position. No? Normal. Missionary. Okay. Alright? Okay. Sige, ana, giday ka. Di ka experimental, ha? Wait, bata palagi ko. Tas pang, Sige, sige. Okay, dagan pa ka ma-learn. Dagan pa ka matunan niya. Eto na, ang fifth medium round question. Stop. Here we go. How old were you atong first time nimo nakita ang isa ka lalaki nga dili nimo relative nga hubot-hubad? $21? 21 pag yun. Hindi siya. Ay, di na ko katuo ba? Hindi ko katuog yun. As in, 21 gidi ay. Oo. Inosente pag yun ato nga time. Ay, nabiya jud sa una o karon. Tama. Sige. Ito na ang sixth medium round question nakin. Okay, stop. Aha. Unsa imong gusto? Ikaw magpabuto una or ikaw ang pabutan una? Man. Dungan gyud di. Yes. Hindi dapat selfish. Yes, I agree. Pag ana, hapit ka. Ikaw, wala pa. Sa wala tiso ka. Baka maka-imagine nga mo sayo ka. Ito na ang seventh round. Seventh question. Stop. Ganahan kag oral dili? Dili. Dili. Tell us why. Gross. Di ha? Gusto ni Uy, makakuan ka na question. So, ikaw po, di ka ganahan nga i-oral. Dili. Na makaka. Ala. Sure? Hindi ka gyapon ganahan. That is why katong pag-ingon ganina og do you like why sa nakatry na kag 69 wala. Okay. Connect. Okay, diba? So, I'm not telling lies. Grabe ko analyze. Analyze. May ko mo So, ikaw maghanap ka sa kanan. As in, master ba? Mhm. Ito na, ang ating 8th medium round question. Okay, stop. Na! Mo manggid ang pangutan na gid. What do you think about analization? Wala man What about that? The analization. I don't think about it. It's very, very gross. Lagi. As in? Yeah. Bisan pag may helmet? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Hormone.
Yes. Mara to akong Next. next question. Ninth. Stop. Ninth question na ni. In your opinion, do you really know how to give pleasure to a man? Yes. Do you really know how to give pleasure nga di man kaga oral? Lahi man tag kuan or in our own little way, murag naagi something. Explain gyud, explain. Our last question for the medium round is, Stop. is there a way to make your partner last longer during the, how? Para longer. Or gusto ba kag longer or gusto ka nga mahuman dito? Charot. Sige. Let's pretend na your mood is trying to make it longer. Okay, is there a way? Ba? Ito man na way. Mag-try og other. Other? Say other you. What? Other, you know. Say, you know. Other paraphernalias? Mga positions. Kung supervisor ka, pwede na po ka may mong manager. Usahay, may mo kang utility. Dito na po ka sa sa general services. Cashier. Yung mga position. So, kaning example, kaning nga position kay grabe na kaayo ka kuan. Gibaha na. Kaning kapit na gid mo awas ang baha. Oops! Dito ta sa kuan, dito ta sa second floor. Second floor. Mga kuan, kana mga like change place. Wala naman. Wala. Dito na punta sa washing machine. Oops, pwede na ni. Nga naman, stove yan eh. Stove. Init kayo. Wala day. So, lahi ni nga position. Kaning position ni siya nga naaragyapon sa isa ka area. Oo. Sige. There you go. Round with Ivana. Atong hot seat guest for tonight. 25 years old. Nga kuan. Ready to get it on. Okay, papahulay ka Jot ha kay ato sa aning kuan medyo naghirap kasi kami, naghirap. Ang Hirap by Angeline Quinto up next. Standby lang mo diya mga pamilya atong susunod na mga i-question sa iya ang katuig inyong gipang text dani sa ABS-CBN Mobile.